Naagyud kay kanang kana ba ganing friend nga dili gyud ka na ganing dili kay sa likway imong kasultihan tanan imong nga problema ug mao na siya ang ato nga Ginoo. Basin matingala mo mga kaigsunan nga nganong gasulti ko nga mura man ang kaning gasulti niya siya nga gahilak tungod kay kana bang mura ba kanang na-touch akong dugan nga kana bang unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, unsa ka maayo ang Ginoo nga kanunay mag-guide kanimo mga kaigsunan. Moto mga kaigsunan diha nga sa pagpaminaw nako adunay ganung sahi kung mundot kayo ning awali mga kaigsunan nga ang kaigsunan usab ni mga paminaw aduna sila'y makuhaan o pagkalunan. Tungod kay dinhi sa kalibutan mga kaigsunan adunay daghan kayo nga mga pagtintal ni Satanas, daghan kayo nga mga tactics ni Satanas nga ang mga tawo iyang pasalaagon aron nga dili makasunod diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo naghandom nga ang tanang tawo gusto niya gani nga maluwas. Apan ang yawa ingon siya nga dili ko gusto, ganahan ko kuna ako dapat pod mabahin muna mga kaigsunan nga dili ta matingala, dili lang sa gawas o naa diri sa sulod adunay mga kanang mga pulong ibong o mga istorya nga madungog usahay adunay mga kaigsunan nga sa gamay lang kayang mga istorya adunay mga kaigsunan din nato ikalimot nga aduna gyud masilo mga kaigsunan. Tungod kay ang yawa kusgan usab nga magtintal sa matag usab. Pero ako kamong gi-encourage mga kaigsunan nga sa matag kanang inyong madungog hunahunaan ninyo nga wala tagalan tawo mga kaigsunan. Ay gyud mo tanaw tawo kay mo gyud na ang tawo kung walang tawo maanawa ta kabalo muna siya ang gigamit sa yawa nga mo silo ninyo dili mo makalahutay unya sa pag-alagad ninyo sa Ginoo mga kaigsunan. Adunay usa ka istorya niingon ang usa ka tawo giduaw siya sa pastor. Pastor, dili na ko musimba. Tungod kay ug mosulod ko sa simbahan, musangit na akong sungay kay taas na nay kayo kay daghan na kay kog sala na mahimo. Ingon ang pastor, kung mosulod ka sa simbahan, itakilid lang, itakilid ang imong nga sungay nga pasulod. Kay pag-abot nimo dito sa sulod dito na to naput lang. Kaingon ning kuan nga sakto mo po dahil sa sulod na lang taan ni simbahan. Muna ni simba mga kaigsunan ang usa ka backslider sulod siya sa simbahan dito. Atol pagyod nga ang pastor mao ang kawali nga iyang ang ni-advise niya mga kaigsunan ang nahitabo dito sa dugay na kayo nga backslider nga simba ang iyang sungay naputlan gyud kay sige na gyud siya gasimba mga kaigsunan. So nindot kay mga kaigsunan kung maminaw ra dayta sa tambag tungod kay nag-ingon ang Ginoo diha sa Mateo 11:28, come to me and I will give you rest. Wala ningon ang Ginoo ang makasasala ayaw mo doon ako palayo mo nako. Ang gaingon ang Ginoo, come to me. Nag-ingon siya, doon nako kay tagaan ko kamo pahulay. Wala ang ingon gud sa Ginoo nga paduulon pa diha niya mga kaigsunan. Na pa diha mga kaigsunan. For my yoke is easy. Ang imo nga apalas anon masayon ra basta anaa ka sa Ginoo mo duol mga kaigsunan. Unsa ka nindot mga kaigsunan? Di natoy kalimot mga kaigsunan nga ang kalibutan nahulog sa sala ug usab kita nahulog ta sa sala. Matag usa ka nato makasasala walay exempted mga kaigsunan. But ang Ginoo naghangyo sa ato mga kaigsunan. Come to me. Paduolon gyud ta niya mga kaigsunan. Diha sumala pa usab mga kaigsunan sa ato nga kitex nga gibasa sa atong mga kaigsunan nga makita sa 1 Corinthians 15. Akong sublion pagbasa mga kaigsunan. Nag-ingon dire.
Corinthians 15 verse 33. Ayaw kamo patunto sa mga daotan. Sa mga daot, mga kauban nga makadaot sa maayong pamatasan. Kung magisgot tayo mga kaigsunan, aduna usab di ay mga daotan nga kauban. So, gipanambagan ta ni Pablo mga kaigsunan nga ayaw kamo pagpatunto. Pag tinarong kamo ug ayaw pagpakasala, gisulti ko kini aron. Maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. So mao na siya mga kaigsunan, ang mga kaigsuna, ang mga kauban nga makadaot kanato mga kaigsunan ug magsulti kanato nga unsaon ta nila pagpaluya diha pagsunod sa Ginoo mga kaigsunan. But si Pablo mga kaigsunan naghangyo ug nagsulti, nagtambag sa ato ang mga kaigsunan nga kinahanglan gyud dili ta magpatunto, dili ta magpasulsol. Kani bitaw mga kaigsunan sa mga inani nga panahon, daghan na gyud kayo tungod kay sumala pa sa akong isulti ganiha ang yawa naningkamot gyud siya sama sa leon nga nagangulog ug nagpangita ug matuktukunon. Makita na to ang leon mga kaigsunan nga maghinay ra gyud na siya og kamang, pero ang mata ng mga kaigsunan kanang tutok ug kay na siya sa point nga kana bitang iya na yung lightan kana makita mo diha sa kanang animal planet, makita nimo diha kanang layon mga kaigsunan kung unsaon niya pagtunog. Inana usab pagtukob, inana usab ang pamaagi sa yawa mga kaigsunan kanang hinay ra gyud siya ana, maghinay ra gyud na siya og kanang kamang paingon dito, pero pagduol mga kaigsunan wa na kakabantay unsa ka kusog, unsa ka kanang paspas ng iyahang pagtukob. Muna usahay adunay mga kaigsunan usab nga medyo matukman, but aduna usab mga kaigsunan nga gigamit sa Ginoo nga magpahipuli mga kaigsunan. Muna ang gahom sa yawa mga kaigsunan, dili gyud na siya kabatok sa gahom sa Ginoo. Muna mga kaigsunan nga sa matag usa kanato sa pagkinabuhi nato diri sa kalibutan, ang importante gyud mga kaigsunan mao ang pagampo. Pagampo aron aduna kitay connection diha sa Ginoo mga kaigsunan. Sumala sa atong lison aduna tay connection diha sa Ginoo nga vertical o kanang pabalabag mga kaigsunan. Sa kanunay natong pagampo kana bitaw masuod na ta sa Ginoo, di na ta maulaw. Pero kung pistingin ninyo kanang walay ampo-ampo, sulayan ninyo. Pero ayaw na lang kay basin niya makaingon mo nga dili maayo inyong mabuhat. Pero kung naamo sa Ginoo mga kaigsunan, kana bitaw inyong hunahuna, inyong kasing-kasing, bisan unsa kalibog sa inyong panarbaho, unsa ka kanang daghan nga mga problema, ang pag-ampo mao'y magahupay ka rin yung mga kaigsunan. Nadungog sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo. Matingala na lang mo ngano maninggaan kay akong kasing-kasing, ngano maninga kana akong paminaw nga kanang wala may kanang kabug-at. Bisan pa mga sa mga problema inyo kanang kabug-at, kwaon na sa Ginoo. Tungod kay aduna tay pag-ampo diha kaniya. Nag-ampo ta nga Ginoo Lord, kuhaan na ning akong problema nga dili na ako masarangan. Ang Ginoo bitaw ka nang kung magmatinud-anon ra gyud kaniya, iya gyud na kanang paon gyud niya. Naagod siya promise sa atuwa nga kanang tagaan gyud ta niya o kanang hapsay nga kanang pagkinabuhi. Tagaan ta niya og maayo nga mga panguna-una. Kay kung wala ang Ginoo, makaingon ka nga dali man kung masuko. Ingon ko nga ako
ako po inyong surang-surangon, otro puko gamay, puko utok na gawin ana. But kung anaan mo ang Ginoo, mingon siyang makaingon ka, proud kay kami, kaingon kasi pagalingon, sagdilan na sila kay, wala pa man na sila kaila sa Ginoo. Anaan mo ang pagka mapainalubon sa iyong kaugalingon. Kanang pailog bitaw nga to the max, pailog to the max kanang bisan pa kanang giduot na kagayo pero ang pailog na ra gihapon. Kabalo mo dili ninyo na madawat mga kaigsunan kung wala mo connection sa Ginoo. Sulay mga kaigsunan, bisan yaw-yawan ra mo yung dalunggan muinit dayon, mutingkad dayon kanang mura o kanang ikumot but makauna-una ka ay dili na ang Ginoo. So ang gahatag ninyo na mga kaigsunan mao ang Ginoo. Kay kung sa atong pagkatawhanon siguro gamay ra ang kanang tsakto nga buhat. Almost lapses ang mabuhat sa pagkatawhanon tungod kay ang tawo nahulog sa sala. Muna ang Ginoo bitaw kanunay nagatambag. Muna bitaw nga ga-encourage ang ato nga ga-encourage kanunay nga pagbasa sa balahang kasulatan o pagtuon niini. Tungod kay diri sa Biblia makita nato manaatanan nga kanang maayo nga buhat nga ato nga mapaan og pagtulunan mga kaigsunan. Aduna usab diri teksto mga kaigsunan. Kini nga teksto sige gyud nako nga mahinumduman kay dili gyud nako siya makalimtan tungod kay kini nga teksto kanang dako kayo og kanang hagit sa akong kaugalingon mga kaigsunan. Makita na siya mga kaigsunan sa Mikias 6:8. Nagingon diha mga kaigsunan, gipakita po niya, gipakita na niya kanimo o tawo kung unsa ang maayo. O unsa ba ang gikinahanglan nimo ba kanimo? Kundi ang pagbuhat sa minatarong o paghigugma sa kalulot o paglakaw nga mapayunsan uban sa inyong Diyos. Kani nga teksto mga kaigsunan, dako kayo ning hagit sa matag usa ka kaugalingon nato mga kaigsunan kanang paglakaw nga mapayunsan. Sa kadaghan kayo nga tawo nga akong ma-encounter, talagsa ra gyud na ako makita nga adunay mapayunsanon. Almost pag naay nga istorya mga kaigsunan, sintak dayon mga kaigsunan. Sa una mga kaigsunan, aduna sab ko'y kinahiyang inani mga kaigsunan. But nagpasalamat ko sa Ginoo nga sa hangtod-hangtod iya kini nga gikuha mga kaigsunan. Nasayod usab ko mga kaigsunan nga matag usa diri adunay mga kinaiya nasama ni ana. Ato makita usab kini si Brother Randy. Adunay ni siya kinaiya nga kanang init og ulo. But ako nga biliban ani niya mga kaigsunan nga kanang dili na siya kanang mangkon ni siya siyang sala. Unya dili siya kanang na siya gihapoy kanang mapayinugsanon bitaw kanang dili na siya kanang magpa hard to get nga dili na gud dili na gud di nang mo na gyud ako pero mangkon ko siya nga makasasala nakasala siya dili mag self discipline ko ni siya mga kaigsunan. Mo gud ako nakita ni Brother Randy bisan pa sa iyang pagkamaluya diha nga dapit mga kaigsunan aduna siya kanang self-discipline nga dili na magpahasol pa sa uban nga mga kaigsunan. So adunay changes mga kaigsunan. Ang Ginoo ni ana mga kaigsunan lipay sa gibuhat nga sama ni ana mga kaigsunan. Samag sa gibuhat kaniadto
sa panahon ni Job, sa panahon ni Moses, sa mga panahon sa mga nagdumala kaniadto mga kaigsunan. Aduna sila yung mga pamalibad sa tagsa-tagsa kanila mga kaigsunan. Pero ang Ginoo naghangyo ug nagbutang nila diha mga kaigsunan. So this coming hapit naman po mga kaigsunan ang atong kanang eleksyon next year mga kaigsunan. Kanang bitaw kanang dili mo dawat mga kaigsunan. Kanang ayaw lang mo reklamo tungod kay ang Ginoo ang nagpili ninyo nga diha mo ibutang mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan, bisan pa ang Ginoo muampo mo sa Ginoo nga, Lord, ayaw ko diha ibutang kay dili na ko nakaya. Pero ang Ginoo magpili na siya sa mga tao nga kanang mahuyang kanang nakita niya ang kasing-kasing sa tao nga kanang malumo, nasayod na siya sa matag usa ka kasing-kasing nato. Muna magpili ko na siya mga kaigsunan kung kinsa ang iyang ibutang diha. So niini kamutuhon mga kaigsunan nga kanunay kita magpadasig sa mga kaigsunan nga sa paglahutay diha sa pagsunod sa Ginoo ug dili kita magpatunto sa mga kauban nga magdaot mga kaigsunan, magdaot sa ato nga maayo nga pamatasan. So ang Ginoo magapakamaayo natong tanan mga kaigsunan. Ug happy Sabbath kanang